Ungdan, busa kung kita mo bati og kaluoy, nakahibalo na kita kung kinsa ang tabangunon. Dili na kinahanglan nga mahibalo ang kadaghanan sa paghatag nimo og tabang, ang mahinungdanon nga kinasing-kasing ang katuyuan ug wala naghulat nga suklian. Naside ba kamo nga ang sobra sa 2 ka oras nga paggamit sa OFW Overseas Filipino Workers ug ang bunga sa ilang pagpaningkam. Nakadawat og pasidungog sa Catholic Mass Media Awards kung CMMA nagipahigayon sa Metro Manila. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Dili lalim ang mamahimong usa ka OFW. Tungod kay daghan ka og isakripisyo ug usa na niini ang tumang kamingaw sa pamilya. Pag-amping mo nga niya, samtang wa ko. Biyaan na sa minimum, ma. Kinahanglan, anak. Tungod og alang sa inyong kaugmaon. Mingaon jud ko ni mama. Diyos, anak. Ma. OFW Overseas Filipino Workers ug ang bunga sa ilang pagpaningkam. Mga nagkadaiyang sugilanon sa atong mga OFW, kapait ug kalampusan, nga ilang nasinati nganhi ug sa gawas sa nasod. Buhatan og kinabuhi sa radyo sa tumong ug tuyo, aron ato kining kapanaminan. Pagabituunan sa mga artista sa telebisyon, radyo ug entablado sa Subo. Celso Ponce. Mao ba kini? Ang sukri sa akong mga pagpaningkamot sa dugay panahon sabod. Natuo ko nga napatukod mo na ang atong dream house. Pero unsa man nga nang payag pa man gihapon ang atong bay. Flor Hurulan Alpis. Pasaylo ako, dong. Pasaylo ako. Natinta lang yun ko. Tao lang ko. Huyang, o kadon ako'y lawas nung panginahanglan nga akong gipangita. Diha nimo. Og inabagan nila ni Charles Sales Ponce og Isay Sinisa. Tagbawon tang atong kaugalingon. Tungod kay ugma, mula ka ka napadung sa abroad. Sakit to. Pagtagbaw. Tungod kay dili na ni kini matilawon. Sud sa duhong katuig. Mao ka na. Mao nga maglipay ka, day. Maglipay ka. Kagilog. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. OFW Overseas Filipino Workers ug ang bunga sa ilang pagpaningkam. Writer, Oma Cum Laude. Director, Flor Hurulan Alpis. Sound effects, Winsky Mayor. Music scorer, Lorito Maravillas. Narrator, Lavel Berdigan, Miriam Traso, KF Verana ug Bonnie Suelio at Chacoso. OFW Overseas Filipino Workers ug ang bunga sa ilang pagpaningkamot. Kidalit kanato sa Cebu's Extremes Travel and Entertainment Provider Corporation. Gipabati kaninyo pinaagi sa Bombo Radyo Production Center. Ubos sa supervisyon ni Ver Urig Salinas Nudalo. OFW Overseas Filipino Workers ug ang bunga sa ilang pagpaningkam. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man.
Mga kabombo, sa dili pa kita mo padayon, ato unang balikan ang atong gibiyaan sa niaging adlaw. Sa magulanong ko nga adlaw, bugat-bugat gamay ang akong gibating, apang kalit na wala. Rocky? Rocky? Kuya, Muna ko nimo. Kadto na ko. Alas 3 na sa kadlawon. kuya, pag-amping ha. Ikaw ni bahala sa imong kagulingon, ha? Basta, paulis probinsya, ha? Unya kung alas 7 mo gikan, kuya ha. O, bahala ka. Sige na, adto na ko. Tuwa na si Kuya Cardo. Oh, asa makato siya padung sa layasan niya ang iyang kaso. Oh, si Kuya Cardo na rong giusik sa iro. Ang nabuhat ng sabto niya, no? Kayang ripon si Angel. Kaya man tapning pag-umangkon. Ikaw ra sabdi ang mabasol ng tanan, Kuya Cardo. Ikaw ra! Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Mga kabombo, ani nato dinhi ipadayon ang sugilano ni Ami nga iyang gipadangat dinhi sa OFW, Overseas Filipino Workers ug ang bunga sa ilang pagpaningkamot. Ating apang kalit na wala. Una-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Mingaw na. Nakasakay ang tingali si Kuya Cardo. Mubangon lang sab ko eh. Aron kagikan ko sa iyo padung sa amo. Ay, kawaw sab sa buhat ni Kuya Cardo. Oy! Yan ako sa terminal. Sa dili madugay. Mularga na kining bahas padung sa Cagayan De Oro City. Gikan sa Cagayan De Oro City. Adto ko dito manakay para Cebu. Unsa? Sure ko, sir. Nga naa siya nagpuyo ni anang maong boarding house. Doon ay nakasulti na ako. Wanay tao siyang gibangang kwarto. Nangambot ang tag-iya. Pagtuo nila nga bilaya si Carlo. Unsa? Pero ayaw ka malaka. Tungod kay may warrant of arrest na siya. Yan iyang gibuhat. Mawanted na siya. Og bisang asa napita siya makita sa itong mga tinugyanan sa balaod. Pwede siyang sikupon. Wa ko magdahom. Nga mulayas de ay siya. Maura to akong tuyo, misis.
Salamat, sir. Ay, milaya si Cardo. Nakasakay ako sa barko. Unyang mga alas 8, mularga na ni Padong sa sigo. Kinahanglan ka buhaton ako ni. Tungod kay dili ko gustong mapriso. Nilaya si Cardo? Mauna, te. Gilayasan niya iyang kaso. Nahadlok yun ay siya. Kay bugat nga sa laod baya kini iyang nabuhat. Nagtuo siya nga hangtod sa hangtod niya mataguan ang balaod. Na, mawanted na noon siya. Maunay giingon sa mga pulis. O kung gusto siyang makalingkawas sa salaod nga iyang nabuhat, adto siya puyo sa lasang. Kanang way makakita niya. Ang akong amo ni, mitawag siya. Naghinuktok lagi ka. Naakay problema, ma? Wa ka masayo. Unsa may problema dahil ni mo, ma? Mobalik na ko sa Hong Kong sa sunod semana. Naguol ko. Kung kinsay akong bilinan nimo. Ay, adto lang ko ibilin sa ilang Auntie Marina, ma. Maikog ta nila Angel. Dili baya nato sila igunsa. Ay, sagdi lang kun, ma. Total, hapit naman mahuman imong kontrata dito sa Hong Kong. Mabalik naman sab ka diri sa ato. Bisan na. Maikog ta nila. Hala, ma. Naitaw, nanuktok. Dili ka aron si Tito Cardo, ma. May balik. Ma, di ko masugod, ma. Nga siya imong binlan ako. Dili na ka na mahitabo. Ablihan mo na nako ning nanuktok. Ami? Mi? Oh, Froilan? Ikaw? Sorry. Pasaylo ako sa kong mga nabuhat. Buhi iko! Ayaw ko og gaksa! Buhi iko! Human sa imong gibuhat ako. Ingon lang ni Ana kasayon ang imong pagpangayo og pasaylo? Lugay ni may nagbuwag sa babaeng akong gipuli ni mo. Gibiyaan ko rin og nakigrelasyon sa lain. Sa usa kasiman. Ami, please, pasaylo ako. Dili o dili ta ka mapasaylo! Dili! Ma, kinsa man dahil na siya? Siya ba nga itong anak kami? Dako na siya. Papa na ko siya, ma?
Oh, ako ang iyong papa. Ayaw pagkakos niya! Pasayloan na lang ko si Papa, ma. Pero na anak ko'y Papa. Sige na, ma. Nabati ni mo gisulti sa bata. Please, Ami. At lagi kong gayon nga, ikapakita na ko ni mo na nagbago na ko. Sige na, please. Wa na, Freylan. Dugay na kong nalimot ni mo. Naka-move on ako! Last chance na lang. Please. Wa na! Ma, sige na, ma. Paminaw ang bata. Ayaw gamita ang bata aron makigbalik ko nimo. Kay bisan unsaon, dili og dili na gyud ko makigbalik nimo. Ami. Balik sa imong agi. Biya na! Pinamudong ko ping barko sa pera sa Cebu. Ay, nakalikawas niya ko sa kaso. Kawas nun ako. Magsugod ako sa kong kinabuhi nga di sa Cebu. Why problema na, oy, Ami. Isaad ko nga luwas si Angel ngan his amo. Salamat, Ate Marinha. Isaad na ko. Ako'y bahala nimo. Uy, ayaw na naghuna-huna, oy. Wa ko mag-apas, ana. Basta, te, dili ka magmahay ning imong pagtabang nako. Si Mama, uy. Giinan na ganina siya nga magbalik na lang silang Papa. Aron na ako'y kauban dito sa bahay. Niya. Unsa may mahitabo sa inyong bahay, Ami? Akong ilak. Uy, kaanogon sa mong bahay. Way nagpuyo. Wa sab kay plano nga paabangan nimo na samtang tuwa ka pa sa abroad. Wate, tungod kay pila na lang kabuwan ang nahibilin sa akong kontrata. Pagkahuman ini, muli na ko nganhi sa Pinas. Ug dili na ko mosugot nga i-extend pa sa akong amo. Nauso karon ang mga marites o kon mga tao nga hilig sa chismis. Ang uban ko makadawat og mensahe gikan sa kaila, bisag dili beripikado, ipasa na usab ngadto sa uban. Ang ngilad pa jud kay ang mensahe nga dautan o makadaot sa dungog sa silingan, maoy ilang sumsuman. Busa ang ay timanaan nga ang pagpasa-pasa og mga mensahe nga makaguba sa kadungganan sa ubang tao, pwede ka nga magatubang og kaso. Ilawom sa balaod, ang oral defamation mao ang kaso nga atubangon sa kinsa man nga nagpakatag og istorya nga ang katuyuan pagpangdaot sa uban. Mao nga kinahanglan magmatngon nga ang matag mensahe nga makaguba sa dungog sa uban angay likayan aron dili ka mosulod sa bilangguan. Ang hiking og outdoor exercise ang dunay daghan usab nga mga health benefits. Una, ang hiking og outdoor exercise makatabang pagpalig-on sa imong kabukogan og muscles. Ikaduha, kini makapa-improve usab sa overall sleep quality.
Ikatulo, kini makaboost og happiness. Ang physical exercise makatabang release sa chemical sa inyong utok nga makatrigger sa positive feelings. O katapusan, ang hiking og outdoor exercise makatabang usab pakigbatok sa depresyon. Mga benepisyo sa kahoy nga gitawag nga neem tree. Gilang wonder tree ang kahoy nga gitawag nga neem. Kini tungod kay makatambal sa nagkadiyang balatian ang Jen, nak, taas kaayo ang imong panglantaw. Gimingaw lang ko ni Mama, Auntie. Uy, ayaw pagmingaw-mingaw diha. Dili man to siya magdugay didto. Mobalik raman to siya mga pipila ka buwan gikan karon. Bisa no. Gimingaw manggit gihapon ko niya. Na, dali. Ato ta sa sala. Tana, toa man dito si Lovely, ang imong classmate. Pagduwa mo ngadto, ayaw nga nihi, oy. Magmingaw ka. Kadang bayot nga naa sa pikas lamisa ding food court. Ganyan na nagsigig pasiplat na ko. Mulingi gani ni ron. Kidhatan man ako, di ba? Nindot yung bayuta. Kay purmalon. Wa nagbihis babae. Bahala lang og nipis nagbuhok. Ang importante na ako'y masakan samtang wa pa ko'y trabaho diri sa Cebu. Oh, milingi siya na ko. Kidhatan ako. Na, may baho siya og pahiyom. May barog siya siyang gilingkuran. Ug niangan hipadung sa akong nimutangan. Higayunan ako ni. Buhaton ako ang tanan. Ngamutuo lang siyang nakagusto ko niya. Hi! Hello? Charlie di ay, taga Canton Village ko sa Talisay. Ikaw? Kuan kining nangita lagi ko kapuyan kay bago pa man kong gikan sa Mindanao. Di ay? Kung gusto ka, ato tasbay. Akong mamagpaparaman nga mga senior na ang akong kauban dito. Pero ako rang usa sa akong kwarto. Doon ta dito kung mukuyugan ako. Oo ba? Sure? Ayaw na buwang unya na. Pasagdil ako sa kong pagkabuhaton. Ayaw kong ina nga. Wa kagiuhaw ni butanga. Ha? Uhaw? Ay, wow eh. Kung wa pa. Ganun na ang mga vibrator, be. Ha? Ha? Nakatulog siyang maayo. Naghago pa. Ilhag yung nagikapoy siyang kuhang sa tuwog. Yun
na pa. Kining post sa Facebook. Doon na nakabuta nga wanted. Mura og si Cardo Maniniya. Hala, wanted yan yung tawhana. Tugang sa tinuod. Kuan, ingon ani manggod ni. Pasaylo ako Pero, ang ngay lang, na isurrender ti ka sa mga pulis. Usa? Usa ibuti may pasabot. Ako ang nagdawag sa mga pulis. Pagkakita na ako sa imong dagway sa post. Usa! Dili! Dili! Nakuha na ba nimo ang akong gipadang kwarta, te? Dili may tungod ni Anang akong pagtawag nimo, Ami. Ha? Kayo unsa man di ay? Nakita na ako nga gibalita sa TV. Si Cardo, nadakpan sa mga pulis dito sa Cebu. Unsa? Mao ka na, Ami. Nahatagan na yung hustisya ang iyang gibuhat ni Angel. Madugta siya sa bilangguan. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Mga kabombo, maukadto ang sugilano ni Ami nga iyang gipada dinhi sa OFW, Overseas Filipino Workers, ug ang bunga sa ilang pagpaningkamot. Ang maong sugilanon gibuhatan og drama sa radyo ni Oma Cum Laude. Ubos sa direksyon ni Flor Horulan Alpis. Music scorer o recording technician, Lorito Maravillas. Soundman, Winsky Canon. Narrator, KF Verana. Ubos sa supervision ni Ver Orig Salinas Nodalo. Gilingaw kanato sa Cebu's Extremes Travel and Entertainment Provider Corporation o sa Bombo Radyo Production Center. Apan sa dili pa, ania naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon karon. Ami, Miriam Trazo. Cardo og Pulis, Charles Sales Ponce. Angel, Tia Zinesa. Froilan og Charlie, Celso Ponce. Marina, Josie, Flor Alpis. Amo og Rocky, Winsky Canon. Og hangtod sa sunod nga sugilanon, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw. Basta Radio, Bombo! Kay ang kabingaw nga akong ibating niligid ka bayran. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan. Ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikiligman. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong Mga kabombo at ang sumpay sa sugilanon sa atong letter sender nga iyang gipadangat dinhi sa OFW, Overseas Filipino Workers, ug ang bunga sa ilang pagpaningkamot. Writer, Uma Cum Laude. Director, Flor Horulan Alpis. Music scorer,
Loreto Maravillas. Sound effects, Winsky Canon. Narrator, Mariam Trazo. Supervision ni Ver Orig Salinas Nudalo. Gidalit ka nato sa Cebu's Extremes Travel and Entertainment Provider Corporation o sa Bombo Radio Production Center. Basta Radyo, Bombo. Kung ikaw dunay kasinatian sa pagka-OFW, sulata ka na o ipadala sa OFW Bombo Radio Broadcast Center, Borromeo Street, Cebu City. Pwede sab i-email sa swelleurope31@hotmail.com o kaha sa cellphone number 0936-562-0540. Among paabuton ang inyong sulat sugilanon. Daghang salamat. Blue whale, mao ang pinakadako nga mamal sa tibuok kalibutan. Ang mamal, mao ang mananap nga naay katakos nga mopadede sa iyang anak. Ang blue whale moabot ngadto sa 98 feet ang gitas-on o makumpara ngadto sa katas-on sa naglinya nga tulo ka school bus. Ug ang kabug-aton sa maong mananap moabot sa 190,000 kilos. Bisan tuod nga ang lawas sa blue whale na ay pag-aabuhon o blue ang kolor, pero gitawag kining blue whale gumikan kay mopatig babaw ang blue nga kolor samtang naa kini ilawom sa tubig. Tungod sa kadako sa blue whale, ang dila niini parihas kadako sa elepante ug ang kasing-kasing parihas kadako sa kotse. Gila usab kini nga pinakasabaan nga klase sa mananap. Ang gikatingad-an kay sa kadako sa blue whale, ang ginakaon niini mao ang gagmay nga mananap nga sama kadako sa shrimp kon pasayan nga ginatawag nga skrill. Subay sa pagtuon, ang blue whale mabuhi hangtod 90 ka tuig. Kung dunay maayong idulot ang sayong pagmata, dunay positibo usab nga epekto ang sayo nga pagtulog panahon sa kagabion. Una, ang mga tao nga dugay matulog sa gabii, 10% taas ang risgo nga mamatay itandi sa mga taong sayong matulog. Ikaduha, ang sayong pagkaon og breakfast ang makapahimsog sa imong panglawas. Ikatulo, ang kulang o pagtulog makapataas sa risgo nga makaangkon kag Alzheimer's. Ikaupat, ang kulang sa tulog mahimong hinungdan sa inflammation. Og ang ikalima, ang sayong pagtulog ang makapaayo sa imuhang schedule sa pagtulog. Mga benepisyo sa pagkaon sa pipino. Ang pipino nagbaton sa ubos nga calories apan nabunda sa mga mahinungdanong bitamina ug minerales. Ani ang pito nga nagunang health benefits sa pagkonsumo sa pipino matag adlaw. Una, ang pipino nagbaton sa daghang nutrina. Ikaduha, adunay antioxidants nga makapapakgang sa free radicals sa lawas sa tao. Ikatulo, gahatag usab kini sa proper hydration. Ug ang ikaupat, makatabang sa pagpaubos sa timbang sa mga taong tambok. Ikalima, makapaubos sa blood sugar. Ikaunom, makapanormalize sa pagpalugwa sa hugaw. Ug ang ikapito, sayon lang idugang sa imong dieta. Busa, siguruha ang pagkaon sa dili mo minus 300 gramo sa pipino matag adlaw aron mahimong himsog ang inyong panglawas. Daghang mga pamaagi aron mulambo ang imong career isip rank and file nga empleyado. Una, ipakita ang imong epektibo nga pakigkomunikar sa imong kauban sa trabaho. Ikaduha, sabta ang tanan direktiba. Ikatulo, kinahanglan masayod ka sa imong trabaho ug dunay ligong baruganan sa imong himuong desisyon. Oras nga moabot ang pagsulay sa imong daily task. Work smart mga kabombo, kay mental health is wealth. Pagka-ignorante sa balaod, dili makaluwas. Daghan nga sitwasyon nga naay pipila ka mga tao nga nakasupak sa balaod ug giaresto. Sa dihang gikasuhan, ang wala pa niya pagkahibalo sa balaod mao higi pangatarungan. Ilawom sa balaod sa Civil Code, ang pagka-ignorante sa balaod dili makaluwas sa nakasupak ni ini. Sa kapananglitan, si Juan naglabay og basura sa usa ka lugar nga dili pa oras. Sa diyang siya nasakpan og gimultahan, si Juan nagkanayon nga dili siya dapat makamulta kay wala siya kahibalo nga naa day ingon ana nga ordinansa. Ang prinsipyo sa balaod nga pagka-ignorante niini dili pwedeng rason nga wala kay tulubagon.
isip lungsuranon ang pagpakabana atong obligasyon. Busa kung naay balaod nga imong nasupak, pwede kang masilutan og makaatubang og kaso og dili mamahimong irason nga wala ka kahibalo. Ang pagatiman og mga bulak o mga tanom, gikahiligan na sa daghang mga tao kay kini makahatag og kaanindot sa palibot apan angay timan-an nga naay mga bulak o mga tanom nga gibawal nga kuhaon gikan sa lugar di natural kini nga nitubo sama sa kalasangan. Kining mga tanom o bulak gikonsidera nga endangered species. Ang Alocasia zebrina, shooting star, bantige, velvet gabi, tiger orchid, waling-waling, kapadilyon, pitcher plant, slipper orchids ug ang quiz plant. Ang kinsaman nga makasuhan ug mahukman nga sad-an sa pagpangulikta sa nasgutang Dayang! Romeo? Siya di ay ang akong textmate? Romeo! Dali diri sa nagabuhat na yang! May makita ko nimo! Pagdali! Oh! Naanak ko! Aray! Hinaya lang, Romeo. Hinaya lang. Sakit. Aguanta lang. Sige. Hinahinay lang ako. Aray! Hala! Nagdugo na! Nagdugo na, Romeo! Nagamping ka unta sa iyong pagdagan. Nadagma kayo noon. Kung ikaw tao, hugaw ka man og hunahuna. Lugita ang imong utok og ilabay nga to sa basurahan. Ganong gisagpa man ko ni mo, tay. Kungatan ka! Nakita ko kagigakos mo ang imong textmate! Tay, ang akong textmate, maudi ay ang akong sinagop nga dugay na nga nawa. Ginahimo ang mga mata aron makita ang mga maanindot nga mga butang. Dili ang paghatag og bati nga kahulugan. Pagkataas na sa kinaadman sa tao, hapit na matupngan ang Ginoo. Sama na lang sa cellphone, sa social media, ana ang chat ug ang text. Dali ra ang komunikasyon. Makalipay ug usahay makalagot. Mao nga, think first before you click. TEXTMATE. Writer-Director Miss Virgie Mantos Raganas. Music ug Recording Editor Jere Rivera. Supervision ni Berurig Salinas Nudalo. Kinasing-kasing gidalit kaninyo sa Cebu's Extremes Travel and Entertainment Provider Corporation o sa Bombo Radyo Production Center. Basta Radyo Bombo! Magmahal na lang bigla. Mga kabumbo, may adlaw na sad kanatong tanan. Ning higayuna, atong hatagan o pagtagad ang sugilanon ni Claudia. Kaya gipadangat din hining atong tulunganon. TEXTMATE. Siya'y merong nakita at sa isang ngiti lang. Maayong adlaw sa tanang naminaw karon sa dramang TEXTMATE. Ako si Claudia, taga Kabangkalan, Mandawi City. Tulumi ka man nagsuon, ako ang kinamanghuran. Nangaminyo na ang duha nako ka mga igsuon,
o gipalain sila sa pagpapuyo sa akong mama aron makabudget sila sa ilang kita. Ug may matawag sila nga ila. Mutuo ba kamo nga may espiritu ang tao? Ug kanang gitawag nila nga gikalag? Sa una, dili mo tuo niini ang akong bana. Apan sa dihang may mga panghitabo na, mutuo na siya. Sugdon ko sa sinugdanan ang pagsugilo ninyo sa dihang estudyante pa ko ni adto. Usa ka adlaw ni ana sa universidad nga akong gieskwelahan. Isang simpleng ngiti ay mayroong dala. Magdali ko. Kay sus, kung magdugay-dugay ko, maglusod na dyan ko sa pagsakay. Peak hours na. Ay! Aray! Okay! Ayay! Ayay! Miss, sorry kayo ha? Sorry kayo. Sorry ha? Uy! Okay ra. Parehas tang duha nga nagdanghag lang sa paglakaw. Sige, bye! Hala, uy. Gwapo man to siya. Nindot ka siya mga mata. Murag Indian. Zero na ba ko karon? Kaya akong Prince Charming. Huwag man manguyab na ako. Nagkuha tingali na ako'y manguyab niya. Nye. Minda! Ni anak ko! Oh, sa'yo man lagi kami grahe. Unsa man, naka-boundary ka na? Uy! Gibaligya ko sa akong suki ang cellphone na bilin sa akong taxi. Mga nga nakakwarta ko. Ambe. Ambe ang tanan mong kita. Ambe dayon! Doon yun ni mo? Ayaw sa man di ay, ha? Dako tagbayranan sa eskwelahan. Ikaw magsabkod. Nanong nursing man ang gipakuha mo ni Claudia. Maestra lang unta kadto. Education. Ay, sos! Kay bao man ka, nga hindi man kaayo ang nurse sa abroad karon. Dagko kaayo og sweldo. Ang kita din mo sa pagpaninda mo sa online. Ay, naabitaw. Kita bitaw. Mao man gani nga naningkamot sab ko aron makabayad ta sa eskwelahan. Unsa man? Ha? Talahon ta kun lobi. Basig na pa kay gisuik diha. Ay. Ni ay 500. Kadako gud. Ambi ng 300. 200 lang ang imo. Ay. Paita. Usa may mapalit sa 200, oy. Unsa man sa imong paliton dong, ha? Unsa imong paliton? Kung kaon, makakaon man ka din eh. Gusto yung ka sa 500, ha? Unsa man, ha? Solte, ipangabang na nimo. Gamay ra ka ng 500, oy. Ipangabang, oy, Minda. Naamang gani pang gas lang. Uy, kung ako'y mangabang, kanang tag 3,000 ang ako. Nakapanghabang na di ay ka, ha? Ha? Nakapangabang na di ay ko? Ay, sakit na, ha? Sakit na. Sakit na. Paano alagi ko sige? Aron dili ko manghabang. Unsa? Pila gani ang bayranan mo sa eskwelahan, Jigs? Kuan ma. 12,950 pesos ma. Hatagan ta kay 13,000 ha. Nagpadaan naman si Kuya Ray mo. Ay, salamat. Makapila ko yun sa final exam ma. Kining ma. Mag-video call taro ni Kuya ma ha? Magpasalamat ko niya. Wa pa magmenyo si Kuya nimo. Bisan og apurado na kaayo ang iyang uyab. Ay, pahumanon ka o sa niya. O cream. Aron ikaw na sab ang mugasto sa duha nimo ka mga igsuon.
Kining ma, nagsabot naman mi ni kuya, bahin anak ma. Iampo ta kanunay si kuya ni Moreha. Hatagan og may lawas og ipalayo sa mga kadautan. Siya raing tao na nga atong gisaligan. Pila ra may ginansyaon sa pagpaninda na kong sudan ng mga luto daan. Maugid. Akong ilibod sa atong mga silingan aron mahalin. Mahal ta ni kuya ma. Mao nga, mahalon ta sab siya. Di namin napita magkabangka. Nga sa ato pa, ani sa di mag-agyan. Gusto ko manghayo si number. Buha nga, we. Nung sama ko. The love at first sight man ko sa mong babae. Yes! Ni ana siya! Pipila ka impormasyon kabahin sa erectile dysfunction. Nasayad ba kamo unsa hinungdan sa erectile dysfunction sa mga kalalakian? Migawas sa pagtuon sa mga eksperto gikan sa National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases nga daghang rason kung nganong masinatian ang dili na pagtindog sa kinatawo sa mga lalaki panahon sa pagighiluwas. Kini naglakip sa pagbaton sa sakit sa high blood, type 2 diabetes, chronic kidney disease, ingon man balatian sa kasing-kasing o blood vessel. Makasinati usab sa erectile dysfunction ang mga lalaking nagpatambal sa sakit nga prostate cancer o bladder cancer. Bigawas usab sa pagtuon nga mosamot ang dili pagtindog ni Manoy kung nag-antos kini sa psychological problem. Okay mga kabumbo, atong paminaw sa atong committee sa Senado, Public Order, kalabot na sa kaso, no? Sa killing ni Governor Will Digamo sa Negros. Kini mo sa pagamahan ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Paminahon ta ang sampit nga Senate hearing expected nga mo hatag sa iya katinawan si Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Tevez. Paminahon ta ang sampit nga hearing live sa Senado. We have Major General Ricardo C. Banayat, AFP retired. From the Commission on Human Rights, we have Officer in Charge, Attorney Gaceline Corseme Fuentes. That's all, sir. We'll be mentioning them later, sir, those who will be talking, sir. Thank you, Comsec. First of all, I would like to express my sincere condolences to the family of and loved ones of Governor Digamo and the Negrense victims killed on March 4, 2023. Alam ko po kung gaano kahirap at kasakit mawalan ng mahal sa buhay. Ngunit ang hindi ko po yata kayang tanggapin ay kung ang isang mahal sa buhay ay mamamatay lamang sa mga kamay ng walang awa at walang pusong kriminal. We can only wish that this is only a bad dream and everything will be all right when we wake up. But we have to face the truth that our loved ones are lost forever. When the news came out that Governor Digamo, along with several civilians, had been mercilessly gunned down while he was in the middle of distributing provisions to his constituents, it came as a cruel shock to all of us. He was killed in the line of duty, serving the people. The spate of killings of several other political leaders and local government officials months prior should have served as a warning to Governor Digamo to hide and fear for his own life. But he didn't. He continued his life of public service until his last breath.
Although the worst has already happened, your Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs will not allow impunity to prevail. The brutality committed against Governor Digamo and the people of Negros Oriental will not be swept under the rug. Violence has no place in our society. The Senate is not a court of law. However, this does not mean that we do not bear the responsibility to prevent the proliferation of evil. The Senate cannot pass a sentence upon a person whom it believes has committed crime, but it is expected to craft laws to secure and maintain the peace and order in our communities. An unfortunate and reprehensible event has exposed policy gaps that hinder our law enforcement agencies, our Justice Department, and other government agencies for the speedy administration of justice to the victims. We intend to bridge those gaps through legislation, and hopefully the tragedy that the people of Negros Oriental experience would be the last. For the record, I personally know Governor Ruel Digamo and his wife, Mayor Janice Digamo, and the alleged mastermind of this act, Congressman Arnie Teves. In the spirit of fairness, we invited in this proceeding resource persons that the committee believes to be relevant in our quest to improve our policies for the preservation of peace and order in the country. We grieve with the victims. We condemn the wrongful acts of the perpetrators. We refuse to be bystanders. And ultimately, we are here to fulfill our mandate. May today's hearing be irrefutable proof of that. Before we begin our discussion, may we know if any senators present today would like to deliver their opening statement? Okay. You have the floor, Senator Risa Hontiveros. Salamat kaayo, Mr. Chair. Una, nagpapasalamat ako kay Chair sa pagpapatawag ng hearing na ito ngayong umaga. Ang mga Negrense na narito sa Pasay ngayong umaga ay naglaan ng oras, tapang at seguridad para sa katotohanan at katarungan. Nagpapakita ito na tayo ay nagkakaisa para lang makatulong na matuldukan ang isyong ito. Kaya para kay Rep. Teves, sana'y umuwi na kayo para harapin ang mga issue at kasong ipinupukol sa inyo. Sir, sa ipapanatag ng lahat, sana po ay magpakita kayo dito sa ating hearing physically at hindi virtually. In fact, may sulat nga po si Mayor Janice objecting to Rep. Teves' virtual testimony, an objection with which I concur. I believe that our rules of procedure governing inquiries in aid of legislation require that witnesses to our proceedings be placed under oath or affirmation prior to giving their testimony. Nasa US o ibang bansa ba si Rep. Teves? Nasa aling embassy ba sila? How is he going to take his oath as a witness? Because if a potential witness is abroad, he has to be sworn at the embassy or consulate and give his testimony there. Just like Mohit Dargani and Singaporean businessman Huang Tzuyen when they testified for the Farmally hearings. Imbes tuloy na makapagsimula tayo kaagad, nadidelay pa tayo sa basic procedure. Ikalawa naman po, Mr. Chair, sa ating lahat na narito, maraming salamat po sa pagdalo. Dahil ang pagdinig na ito ay makakatulong
para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Patuloy po akong nakikiramay sa pamilya De Gamo at kaisa tayo sa paghahanap ng hustisya para sa kanila at para sa lahat ng mga pamilyang nabiktima at sa iba pang biktima ng karahasan. Nakakabahala na kasi, hindi lamang ang pagpaslang kay Gov. Ruel, ngunit maging ang sunod-sunod na patayan ng mga lider sa ating mga probinsya. At mga lider na ito mula pa noong 2022, matapos ang eleksyon, humahaba ang listahan ng mga napapatay na former mayor, vice mayor, at mga governor tulad ni Gov. De Gamo. Kaya nag-file na ako ng resolusyon ukol sa issue na ito. Dagdag pa dyan, di naman small time ang mga napagbibintangang kumalabit ng gatilyo. At sa kaso pa nga ni Gov. De Gamo, huling-huli sa CCTV at hindi maikakaila. Mga professional assassins ang tumira doon. They were allegedly former members of the Scout Rangers and other elite units of our armed forces. So, along with the unsolved murders of journalists, advocates, and even ordinary citizens, it seems none of us are safe. Not even the people in this room. Kaya ngayong umaga, pagtulungan po natin sa pamumuno ni Chair, hindi lamang ang paglutas sa kaso ng pagpatay kay Gov. De Gamo at iba pa nating mga mamamayan at lider. Pagkaisahan din nating mabigyan ng kapanatagan ang mga Pilipino na ligtas pa rin tayo dito sa ating bansa. Salamat kaayo, Mr. Chair. Mr. Chairman, can I have the floor? Go ahead, Senator Tolentino. You have the Mr. floor. Chairman, just a short manifestation for purposes of point of order, Mr. Chairman. Yesterday and the other day, news reports came out that apparently the committee would be allowing Congressman Teves to appear virtually. Thereafter, Mr. Chairman, the committee received several letters coming from the side of Mrs. De Gamo and other well-meaning citizens from Negros Oriental, Mr. Chair. Mr. Chairman, though the committee does not have an exact rule that would apply to the situation of Congressman Teves, I recall, Mr. Chairman, that during the last Congress, exactly, the 18th Congress, exactly 16 September 2020, this representation moved for the amendment of the rules of the Commission on Appointments, and I was supported by then Minority Leader Senator Drilon, that in case of the non-appearance of an ambassador, of a designee appointee before the Commission on Appointments, claiming that they are outside the jurisdiction of the Philippines, it is required, and this was approved by the Commission on Appointments, that they should be present inside the Philippine Embassy or consulate premises so that the Commission will have jurisdiction as well as enable the Commission to take their oath. This was approved during the 18th Congress, Mr. President, and I believe that this has a persuasive effect, Mr. President, insofar as the actions of this committee. Mr. Chairman, may I now know from the pleasure of the chairman as well as the committee, having discussed this during a brief consultation, executive session prior to this hearing, Mr. President, will we allow now Congressman Teves to be virtually sworn and participate in this committee hearing, knowing fully well that there are objections, knowing fully well that we have an existing rule coming from the Commission on Appointments. Commission on Appointments is a combined House and Senate contingent group, Mr. President, and it has a persuasive effect. I reiterate and I underscore that, Mr. President. Bawal po pag wala sa embassy o sa konsulada ang isang wala dito sa committee hearing. I seek
a ruling from the committee chair. Mr. Chairman, before the ruling, if I may, prejudicial to the Yeah, statement of our dear go ahead, colleague, which I don't disagree, Mr. President. Majority Mr. Chairman. Leader. Yeah, I would just like to point out, if we have the information now that Congressman Teves whereabouts, do we know where he is? Is he in the vicinity of our embassy right now? If he is indeed appearing to this committee. For the record, Mr. Chairman, Mr. Majority Leader, only Congressman Tevis knows where he is right now. So that's a valid point then, Mr. Chairman. And so I submit to the inquiry and motion, perhaps, of our dear colleague, Senator Francis Tolentino. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Majority Leader. Before I respond to the manifestation of Senator Tolentino, I would like to acknowledge Senator J.B. Ercito for additional comment on that issue. Thank you, Mr. Chair. Likewise, even legal counsel will not be may not be allowed to appear in this committee. The legal counsel of Congressman Teves, if he's not physically present, will not be allowed also by the body because shall be the legal counsel is only there to advise the resource person. So he or she may not should not be allowed also to appear in this committee, Mr. Chair. Thank you, Your Honor, Senator J.B. Ercito. Mr. Chairman. Yeah, go ahead, Senator Tolentino. With all due respect, I think, Mr. Chairman, even with the absence of Congressman Teves and the manifestation coming from Senator J.B. Ercito, the non-inclusion here of any counsel, Mr. Chairman, this committee, I believe, would be observing the constitutional right to due process of any person of interest subject to in the investigation of this committee. Kung ano pa mangyari, Mr. Chairman, naniniwala po ako na sa ilalim ng inyong pamumuno, we will observe due process, Mr. Chairman. Precisely, Senator Tolentino, Your Honor, thank you for that. And if I may read Section 14 of the Rules of the Senate, Section 14, right to counsel. At every hearing, public or executive, every witness shall be accorded the right of having a counsel of his own choice. And number 2, except as provided in the internal rules of the Committee on Ethics and Privileges, the participation of counsel during the course of any hearing and while the witness is testifying shall be limited to advising said witness as to his legal rights. Counsel shall not be committed to engage in oral argument with the committee, but shall confine his activity to the area of legal advice to his client. So that answers your comment, Senator J.B. Ercito, Your Honor. Thank you. And now I would like to respond to the comment of our dear colleague, Your Honor, Senator Tolentino. At the outset, the committee sent an invitation to Congressman R.D. Teves to attend our proceeding today. He accepted our invitation with a condition that he be allowed to attend virtually. This committee is a collective body composed of its members, including ex officio members. And for that matter, we have here our the highest official of the Senate today, our Majority Leader, Senator Joel Villanueva, who participated in our earlier deliberations inside the lounge. There is a unanimous agreement not to allow the virtual presence of Congressman Teves for the following reasons. Number 1, there may be legal issues that will arise as to the taking of oath as a basic requirement in taking testimonies of any resource person or witness. The whereabouts of Congressman Teves is not known or definite, thus jurisdiction as to his oath will be taken may be questioned
legally. In relation to this, the committee should have jurisdiction over his person in instances where the committee will cite him in contempt or issue a subpoena juris tecum. Absent that, the committee cannot implement such order or decision. The issue of observance of interparliamentary courtesy was also mentioned by the members of this committee. Again, the members of this committee unanimously agree not to allow the virtual presence of Congressman Teves. But the doors are not completely shut down to Congressman Teves. If he wants to come here physically, then by all means, we will entertain. Lahat na gusto niya sasabihin, pakikinggan po natin. In the spirit of fairness, this committee would not like to be misconstrued as a one-sided committee. We want to open up all legal avenues para mapakinggan ang both sides. But physically, yan lang ang pag-iusap namin. Diyan kasi nga, cited kapag maging unruly or magiging deceitful yung ating witness, when we are going to cite him for contempt, we don't have jurisdiction over his physical body. So, the decision is very clear. So, thank you for my colleagues, for the members of this committee, most especially to our majority leader. This is his time to relax because sa lahat ng miyembro ng Senado, yung majority leader po ang pinakabugbog sa trabaho. But and yet, nakita niyo yung ang importansya nitong hearing na ito. Nag-attend pa rin si majority leader. Thank you, majority leader. Yes, you have the floor. Thank you, Mr. Chairman. Just a very quick response at this juncture. Let me put on record our full support to the leadership of our chair, Senator Bato de la Rosa. We are very happy, Mr. President, that despite the seemingly break for all of us, you are working double during the floor deliberations. There were several manifestations on the floor with regard to killing of government officials, and no less than our Senate President Mig Subiri, ask your help, and you did not think twice, Mr. Chairman, to call for a hearing despite during this break season. And this hearing today, filed by our dear colleague Senator Risa, the Senate Resolution 518 calling for this inquiry, ay napakahalaga. At natatandaan ko, Ginoong Mr. Chairman, noong pong March 7, nagpunta kami ni Senator JV, Senator Mig, Senator Pia, Senator Gatchalian, doon po sa bahay nila Mayor Janice, at nakiramay po tayo. Binigay din natin yung resolusyon ng Senado ng naglalaman ng pakikiramay at pakikipagdalamhati sa pamilya po ng Degamo family at ng buong Negros Oriental. I just want to put on record, Mr. Chairman, that this hearing is not meant to be a witch hunt, nor does it intend to impede the investigation being conducted by the Department of Justice, by the DILG. We are conducting this hearing because we want to understand the underlying reasons for the recent spate of killings that have targeted our local government officials. We reiterate that this body will not tolerate any form of violence. Our country is one that is ruled by laws and basic human decency. From what we learned from this hearing, we hope, Mr. Chairman, to craft measures that will finally put an end to this culture of impunity. Again, we commend and thank our dear colleagues who are present here today, our resource persons, our former colleague, now Secretary of DILG, Secretary Abalos, Secretary
Boying Remulla, our former colleague also, Henry Teves is here. And I think all of us are in unison, Mr. Chairman, to ensure that this will not happen again and that we will be able to do our job. We look forward to a productive hearing, Mr. Chairman. And again, thank you. God bless. Thank you, Majority Leader. Again, I would like to thank lahat ng membro nitong committee na ito. Nandito ngayon, physical present. Kahit na naka-break kayo, andito tayo. Nagtatrabaho. Thank you again. Mr. Chair. Before I would recognize Senator Bong Revilla, just would like to acknowledge the presence of Honorable Henry Teves, the former governor of Negros Oriental, for his physical presence. Sana sinama mo na si Arnie, former governor. But anyway, Private thank you, citizen now, hindi na honorable. Henry na lang, right? Whatever, basta may respect remains sa isang tao. Kahit na natanggal ka pagka-gobernador, yan dyan pa rin. Magrespetuhan natin dito. Thank you, thank you. Senator Bong Revilla, you have the floor. Okay, thank you, Mr. Chair. Good morning, my esteemed colleagues, public servants, resource persons, guests who are here with us today. Nagtitipon-tipon tayong lahat ngayon upang bigyan tuldok ang mga katanungan tungkol sa naganap na walang habas na krimen. Hindi na dapat maulit pa ang mga ganitong pangyayari. Ang mga gumawa ng kalunos-lunos na pagpaslang kay Governor Ruel Digamo ay tunay ngang sagad hanggang buto ang kasamaan. Lalo pat nakita natin ngayon na ang mga sangkot dito ay mismong mga may kaugnayan sa pamahalaan. Government spent resources to train these people to protect our country and our kababayans. But instead, they use these specialized skills to inflict and harm and terror. Ang pagtugis at pagbibigay ng leksyon sa mga nasa likod ng krimen na ito ay hindi lang nangangahulugan ng hustisya para sa mga biktima, kundi pagpapakita rin na may ngipin ang ating batas laban sa mga tila pagdyos-diyosyan ng mga halang na kaluluwang mga kriminal. Nararapat lamang na ilagay sila sa dapat nilang kalagyan upang hindi pamarisan ng iba. This could not be emphasized enough. There's no place for this cruelty and lawlessness in our country. Your brutally will never be tolerated. Alam kong nakikinig sila ngayon. At lalong hindi namin hahayaan gamitin ninyo ang kapangyarihan at impluwensya ninyo upang makaiwas kayo sa pananagutan. You can never escape liability, especially under our watch. Ang kalapastangan ng ito ay kahindik-hindik, kasuklam-suklam at kamuhi-muhi. No matter which way we look at it, we can never reduce this into a mere political rivalry. It is no less than an affront to our democracy. Higit pa ito sa alitang politika sapagkat niyurakan nito hindi lamang ang nangingibabaw na batas sa ating bayan, kundi ang mismong demokrasya sa pamamagitan ng pag-aasik ng lagim at takot sa taong bayan. But the blind belief of those who perpetrated this heinous crime that they are untouchable ends today. Habang humahaba ang inyong sungay, papatalimin naman namin ang ngipin ng batas upang hindi kayo makatakas. After all, regardless of your audacity, one thing still remains constant. The rule of law will always prevail in our country.
Nawa sa lalong madaling panahon sa pamamagitan ng sama-sama nating pagsisikap ay tuluyan na nating mapanagot ang nasa likod ng karumal-dumal na krimen na ito. Sa mga naiwan, kaisan nyo kami sa paghahangad ng katarungan. Sana ang pait at sakit na nararamdaman nyo ngayon ay maibsan sa pangakong hindi kailanman yuyuko ang nababali at hindi mababali ang hustisya. Kasanggan nyo po kami. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Bong Revilla. When you mentioned a while ago yung special skills, parang tumatayo yung balahibo ko kasi na maalala ko yung video, yung pagpasok doon sa bahay ni Governor Digamo. And ito ngayon, this would be one of the policy issues that we are going to cure, lalong-lalo na sa Armed Forces of the Philippines. Paano natin i-monitor yung ating mga tao, lalong-lalo na yung honorably discharged with special skills. Can just imagine, isang AOD. Mga Bombo, at isang putlong kachot ang ongoing karong Senate hearing dito sa Senado. Kalabot din patay kang former the late Governor Will Digamo dito sa Negros Oriental. Mupahinom na sa ta, kumbersya sa ta, saan ba? Mga gabayan nga pabiling himsog ang pananaw sa tao. Batasana nga distansya ka sa tanang klase sa screens nga naglakip sa inyong cellphones, office computers, tablets, MP3s, sulod sa mga sinihan o ubang indoor o outdoor activities. Imintinar ang gitawag nga 20-20-20 rule. Kini mao ang pagpitok-pitok sa mata sa kada 20 minutos at tubangan sa butang nga dunay 20 katiil nga distansya sulod usab sa 20 segundos. Kanunaya ang pagsulob sa sunglass aron panalipdan ang inyong mata batok sa ultraviolet rays sa inyong mga kalihukan sa gawas o pag-drive sa adlawan aron pugna ng pagtakbo sa katarata o pagkasunog sa inyong mata tungod sa adlaw. Kaon sa produktong dagat nga sangkap sa omega-3 fatty acids. Kaon usab sa mga utan nga mga dahunan. Inom usab sa green tea kay maayo kini nga tinubdan sa antioxidants. Kanunang limpyo ang kamot kung kuhaon o itaod ang inyong contact lens diha sa mata. Ayaw naggamit sa old makeup. Batasana ang pagbisita sa imong doktor alang sa tinuig nga pagsusi sa imong mata. Nasayod ba kamo nga ang dahon sa bulanghoy dunay ubay-ubay ka mga health benefits? Una, ang pagkaon sa dahon sa bulanghoy maayo alang sa mga mabdos, ingon man sa mga malnutrition, bunga sa kakulang sa protina. May musab kini itambal sa fever ug sakit sa ulo. Kini makatambal usab sa diarrhea ug blurred nga eyesight. Ang bulanghoy maka-increase sa appetite ug tambal sa arthritis ug stroke. Ug sa katapusan, ang bulanghoy makapataas sa endurance ug stamina, ingon man makapaligon sa immunity. Ang mushroom, dili lamang lamian nga sudan kundi dagan usab ang mga health benefits nga makuha sa pagkaon niini. Una, ang mushroom makatabang aron magpabilin kang batan-on. Makatabang usab kini panalipod sa imong utok samtang ikaw gakaidara na. Ang pagkaon og mushroom makapaubos usab sa risgo sa depresyon. Ang mushroom makapaboost usab sa imong memory. Makatabang usab kini paglikay sa imong kasing-kasing sa mga sakit. Ang pagkaon sa mushroom makatabang usab sa pagpaligon sa imong kabukugan o katapos ang pagkaon og mushroom makadugang sa imong energy. Bas sa radyo Bombo! Ang aloe vera, usa sa mga tanom nga dunay daghang health benefits. Ania ang pipila lamang sa mga benepisyo nga makuha gikan sa aloe vera. Una, ang aloe vera gel powder, makatabang pagpaubos sa blood pressure. Ikaduha, ang aloe vera, makastabilize sa inyong blood sugar. Ikatulo, mahimo usab kining mouthwash o makatabang sa health sa inyong ngipon. Ang aloe vera, makatabang usab pakigbatok sa skin aging. Ikalima, epektibo usab kini pagwagtang sa inyong sunburns. Ikaunom, ang aloe vera dunay natural anti-inflammatory properties nga makatambal sa acne.
O ikapito, ang aloe vera, dunay natural antidote nga magamit batok sa skin irritation. Ang prutas nga durian dili lamang lamion. Ang prutas nga durian dili lamang lamian kun dili adunay ubay-ubay usab kini nga mga health benefits. Ang pagkaon sa prutas nga durian makapaubos sa risgo sa cancer sa lawas sa tao. Ang mga compounds na sa durian makapugong usab sa mga sakit sa kasing-kasing. Ang durian dagong tabang usab pagpakigbatok sa infeksyon ug katapusan ang pagkaon sa prutas nga durian makatabang paubos sa imong blood sugar. Nagmahal karon ang mga palaliton. Busa gikinahanglan nga magmatngon sa mga angay paliton. Atong ipanigurado nga dili kita malugi sa gipalit nga produkto. Ilalom sa balaod, ang Consumer Protection Act gibawal ang pagpamaligya og mga produkto nga wa nagsubay sa product quality or safety standard nga gimando sa balaod. Ang kinsaman nga negosyante nga nakasupak sa balaod masilutan pinaagi sa pagbayad og multa gikan 1,000 pesos hangtod 10,000 pesos o kaha mabilanggo nga di moubos duha ka bulan hangtod sa dili mo sobra sa usa ka tuig. Nasayod ba kamo kung unsa ang mga health benefits pag-inom og butong kun juice sa lubi? Ang butong maayong source sa pipila ka nutrients nga makatabang sa imong lawas. Kini usab ang dunay antioxidant properties. Ang butong makapaubos usab sa blood sugar sa mga dunay diabetes. Makatabang usab kini pugong sa kidney stones. Ang butong makatabang usab sa health sa imong kasing-kasing. Kini beneficial usab kung ikaw naga-ehersisyo. Og sa katapusan, ang butong maayong source sa hydration. Kabahin na sa positibo nga kinaiya sa mga Filipino mo ang dili mawad-an og paglaom bisan pa man sa nasinatian nga katalagman. Taliwala sa kalisod nga naagian, kinahanglan nga mobangon alang sa bag-ong paglaom. Kini ang nindot nga taras alang sa pagsugod og bag-ong kinabuhi. Busa sa unsa mang suliran o katalagman nga gisagubang angay mo barog maningkamot alang sa tingusbawan padulong sa kalampusan. Mga sintomas nga nagbaton ang tao sa UTI. Naglain-lain ang sintomas sa UTI nga mag-agad usab kini sa kagrabe sa impeksyon, edad ug sa agianan sa ihi nga apektado sa impeksyon. Kung ang tao nagbaton niini, siya dunay bation nga kahapdo sa pag-ihi. Sige ang pag-ihi ug baton usab sa hilanat, magbaton usab sa langsa nga ihi. Musakit ang puson. Mupati mausab ang dugo sa ihi. Kini ang pipila lamang sa ilhanan o kinahanglang gilayong matiman aron kapugngan ang pagkadaot sa kidney ug alta presyon sa pagtaas na sa edad. Kini ang rason nga kinahanglang magpahiling mupaubos sa gitawag nga urine culture o sensitivity examinasyon ngadto sa dugo. Makatabang usab ang complete blood count o CBC, blood urea, serum, blood sugar o C-reactive protein examinations. Mga kabombo, dili lang babae, apan apil ang pipila ka lalaki nga kaya igo